Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maukanigos sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Don. Hi, Don. Kumusta? Uy! Ay, Karen! Hello! Nia, okay na? Dali aragin sa panahon sa. Mura magkaros alam to nagpa-enroll ta sa high school. Unya karon, college na ta. Lucky, uy. Excited ako ma-meet ang bago ating mga classmates. Ako sad. Dali, uy, manood na ta. Tara! Kumusta imong pag-eskwela? Okay na pa. Daghan ko mga bagong classmates. Mayroon. Pagtarong bayagil sa imong pag-eskwela, ayaw na ng uyab-uyab. Opa. Husto. Madoon ako library. Next 2 hours pa man ang sunod akong klase. Ay, hala. Miss. Aray! Sorry. Ikaw may janitor? Huwag ikaw ako nagbuta og wet cushion? Tanawa na slide na lang hinuon ko. Sorry miss. Ako pa mong gikuha. Niyaw, gibit-bit ganin ako. Tanga, sinong pagka-janitor, uy? Nanunahin mo makang janitor? Miss. Abi na ko sa library ta. Ano ni ato din sa gawas? Dahagi sapot ko. Awa na good. Basa kaya akong skirt. Hala, mura kang nagkaihian na. Naunsa day ka? Ni-slide. Ang saon, na may janitor nga tanga. Huwag yun magbuta ang wet cushion. Mga nalang ganin ako'y dang jacket. Hala, buntag pa gani. Grabe na imong sapot. Makalagot mang good. Nahala, kalma lang. Maugara na, uy. Tugaya sa nisud sa itong professor, no? Uy, hala. Uy, bago na nga, classmate na to. Ka na ba? Oh. Siya? Siya? Ano rin na siya? Tayo pa, uy, nga nung murag nalisang mga kadihang pagkakitaan ng estudyante nga bago lang isuid. Uy, bapuhan ka no? Dili, no? Siyang janitor nga akong giingon ni mo itong usang adlaw. Magisapot ko. Ha? Sa ato pa, working student day na din, he. In fairness, gwapo si Simon. Simon ba? Bagong estudyante ba? Ang storya day, ana, nag-usab siya sa iyang schedule maong napunta siya sa atong klase. Kay aside nga nag-working siya din sa eskwelahan, naapagideen na siya laing sideline ng tawana. Mayo kinakuha gini mo ang pangalan atong tawana. Ay, nangutan ako sa iyang tupad kanina. Gwapo ba yan si Simon? Ay, ko ina nga, ikaw di ka gwapuhan niya. Wa pa na sa kuna ang huna, no? Alo, di mo na tubag sa kong pangutan na, day. Ikaw na nagpaila lang gid ka ay. Pailang nga unsa? Pailang gigupuhan ka. Di lang siya kamutugan. Saba, oy. Asa mo akong magtambay, Anya? Layo ako sa akong next class, oy. Don, pagbantay, maslide ka. Simon? Kailan ka sa akong pangan?
Kaila sa liga sa kungan. Kuan, ang akong amiga mo inagsulti na ko sa imong pangan. Mo de. Oo, nakaila ko din mo kay nang tanam ko sa ubang classmates na to. Sa imong pangan. Ako, ba kusa ni mo? Sorry day ato ha. Way kaso, uy. Kalimtan na lang to nato. Uwa mo sa to ni mo gituyo. Wagid. Nag-snacks na ka? Uwa pa. Kuyog na ta. Manam sa kusong gibuhat. Librihan ta ka. Pasensya na nga, maura ni kaya na kung mapalit mo ha. Okay ra, uy. Imambito ko ni mo nga ako na lang mo ibayad, pero mo insist magit ka nga ikaw. Sige lang, good. Kinahan ako makabawi mo. Nahibawag kong gisapot ka doon adaw ha. Sige, good. Akong nun. Naglagot ko ni mo atong time ha, pero katura man sad to. At least ka nun. Friends na tanong. Mao. Ay, wow! From hate to friendship real quick. Okay man sa di siya, day. Gaan siyang ikauban. Ay, lahi ra lagi atong dagway ron, no? Ha? Kay baw ko, ganahan ka niya. Aka man lang ka, uy. Sus! Dilay giday. Pero, eyes can't lie, no? Day. Down, naibaw kong di ko dato og wapok ikapanghamburo ni mo. Pero sana ko, kung tagaan ko na mag-chance, mas maningkamot ko sa akong kinabuhi aron mahatag na ko ang mga butang nga deserve ni mo. Simon. Oo, usa lang ko ka janitor sa pagkaroon. Pero isaan ako po, mabot ng adlaw nga ikapanghambog ko ni mo. Simon, ako nang una-una-una. Nakagusto ka niya, wa? Nakagusto. O niya, o sa ba may dugayan ni mo? Ang akong papa, day. Malo ko mahibaw sa papa, good. Keep it private lang sa good until okay na. Tinuod, gisugot ako ni mo. Simon. Yes, yes. Thank you, Don. Pero Simon, doon na ako hangyo imo. Unsa ba na? Pwede ba tagoon lang una ni nato? Nakasiguro magyo kong diligid uyan si Papa nga nag-uyab-uyab na ko, good. Okay na, nakasabot ako. Ang importante nga, gisugot ako ni mo. Unsa ni nga kung nabalitaan? Nga naguyab-uyab na ka? Unsa pa? Doon ako'y amigo nga ang niyang anak parehas nga nag-eskwela ni mo. Og nakitaan ka niya nga doon ay kuyog lalaki. Unsa man uyab to ni mo? Kuan pa? Panhian na din niya. Gusto kong may laila na. Unsa pa? Unsa may ikapanghambog ni mo na mo? Unsaon mo's pagbuhi ang among anak po, ha? Sir, di pa ko makasaad karon. Pero ang gusto lang ako ipahibaw ni mo nga di ginako pasakitan ang imong anak. Ug maningkamot kog maayo para niya. Yung anana ba yagi ng mga laki? May lang sa storya. Inig una pero inig kadugayan, wanay ayo. Siguro ang uban, sir. Pero para nako, mahal gid nako si Don. Ug makalaom ka nako, sir, nga di nako siya pasagdan. Simon.
Don, kumusta naman mong Simon? Okay naman pa. Parehas ning duha nga graduating na. Mayo hinoon. Kano sa man inyong planong magpakasal? Papa sad, uy, nagdali man. Wa pa na musod sa mga nauna pa. Mangita pa ganing trabaho inig human. Kadiyot pa. Buot ba'y pasabot nga nakauyan ka ni Simon para nako? Sa akong tanaw nak, pinangga yung kang Simon. O kampante ko, nga naa ka mapunta niya. Isip imong amahan, unya babay pagyug ka, siyempre, nabala ka lang ko sa imong seguridad. O sa lalaki nga imong pilion, mao nga natural na tong akong gipakita niya pag-una. Aron masayon siya nga pinangga ta ka. Ug di ko magkatugot nga yanuhon ka lang og pasakit, anak. Thank you pa. Ay kabala ka pa. Pinangga ko ni Simon. Ug mahal ka ayo ko niya. Mayo, nalipay ko nga magkadungog anak ikanimo. Congratulations na tanduha, babe! Yes, babe. Congratulations. Babe, sugod pa lang na isbag-ong chapter sa tong kinabuhi. Mangita na kong trabaho. Aron sa ingon, makatigom na dayon ko. Ug magpakasal na yun ta. I love you, babe! I love you too, babe. Looking in your eyes, I can see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love. Wagit ko masigat sa lalaki nga akong gipili. Human sa pila ka tuig nga narabaho mi o nakatigom mi, nagpakasal dayon mi. Karon, daan na mi duha ka mga anak. O hinay-hinay na sa mi nakapundar sod sa among kami niyoon. Mutuogid ko nga magtiayon nga dunay teamwork. Bisan unsa pa ng problema ang moabot. Kaya ra gyung malabngan. Ginhina lang ko to. Daghang salamat, RMN.